Mao na tong lunit karon boss. Ang brand ani kay SIM, so China ni siya. Mo niyang makina boss. Cummins 6 cylinder. Start na balik. Start kini siya mga busing pero inig mo andar na po siya mapalong na po. So paminaw na ko boss dili ka sang krudo ani sa iyang injection pump. Gisop-sop na nato ni mga busing kani hanggikan sa tangke walay mo gawas krudo. Basin og na ani ang atbang ani na strainer iyang bolt dito. Ay sila lumbos So ato nang tanawon boss. Tanawa boss. Ang katong supply nga hose dili lang kay dili ra mo ay kuno strainer kani dili lang kay dili lang feed pump kun dili na po ni diri turo katong sa tangke niya ba sim ni nga loader boss sim na boss wala ni bangag boss boss wa na bangag boss sa papagsuya pa na. Okay boss, ato sa limpyuhan. Boss!